ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon tang magampo alang sa kasulbaran nining atong giantos karon nga pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang padayong iampo o pasalamatan ng Ginoo sa mga grasyang atong nadawat gikan sa ato mga benefactors o mga donors nga nagamit nato sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan. Hinaot nga tagaan sad sila sa Ginoo sa mga grasya sad nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa. Hinumduman nato og hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kadamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagsugo ka kanamo sa pag-andam og agianan alang kang Kristo nga Ginoo. Itugot nga kami nga gilig-on sa langitnong mananambal, dili unta abuton og kaluya sa bisan unsang kahuyang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituunan. Gihut-hungutong niya sila pagbutang o gihatagag tag sa tagsa nga ngalan. Tungod sa iyang pagagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong miingon ka man Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang hatagig bili sa Dios? Wala ka ba di ay mahibalo ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan maoy nagbuhat sa tibuok kalibutan? Dili siya maluya ni kapuyan ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hataga niya gahom ang huyang ug walay umoy hataga niya kusog. Bisan ang mga batan-on maluya og kapuyan, og bisad umoy, apan kantog musalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo kalag ko, dayga ang Ginoo kalag ko, dayga ang Ginoo kalag ko, tibuok kong kaugalingon. Dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo kalag ko. Ug ayaw hikalimti ang iyang mga kaayuhan. Dayga ang Ginoo kalag ko. Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan.
Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Dayga ang Ginoo kalago. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato. Ni nagbalo siya sumala sa atong kalapasan. Dayga ang Ginoo kalago. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gisgutan sa atong unang pagbasa nga ang nagsunod sa Ginoo dili gyud maluya. Bisan pagani kuno kada mga batan-on maluya man na, pero ang nagsunod kuno sa Ginoo di gyud maluya. So kanang galisod naglakaw, pasabot ana wa magsunod sa Ginoo. Saman sakto? Di sadoy. Pwede man galisod kag lakaw pero wa ka maluya. Na pwede ra na siya. Nya kinsa man ning gasunod sa Ginoo? Kinsa man ni sila? Kanang gasigi og paningkamot nga maduol sa Ginoo. Nya unsa man pagduol nato sa Ginoo, matud pa niya, sunda ang akong mga sugo. Karon ang iyang sugo ningon siya, sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Malumo ug mapaubsanon. Kaning mga tao nga mapaubsanon, nya malumo, sa may in English malumo, meek, nya mapaubsanon, sa in English humble. So kanang mga meek and humble people, mao na sila yung mga relax kaayo. Di gid na maluya. Bisag daghan pa kaing problema, di gid na maluya. Nya kusog kay na sila mosunod og balaod, nga wa gyoy kanang gitawag na to kabug-at kasing-kasing tungod kay malumuman og mapaubsanon. Unsa may buhat aning mga malumo or mga meek people, unsa may ila ng batasan. Sige na wala magtutok na ko. Kana bang mga tao bang malumo ba? Unsa may batasan na nila?
kanang dili gyud maglagot, dili magpadala sa ilang kalagot o kasuko. Kana bang tao nga kanunay gyud nga gentle ang iyang kasing-kasing o hunahuna. Nya kanusa man ka dili maglagot, labi na gyud mga taong supakiro. Ano sawan? Wag yapon mo kibaw. Kay makalagot na maging mga taong makalagot, labi na nang musupak, no? Musupak gyud ba? Natay lagda dinhi, supakon gyud. Ana. And way bata nga dadon ha, kanang 12 anyos paubos, dili na apil. Magsuko-suko gyud diha kay dadon yung bata kay birthday. Kay way nahibilin sa balay. Ana. O gato ginang sutaon, makalagot biya gina. Kay nga naman, simba ko roy interesan ta dinhi. Unya himuan tag report ngadto sa atong authority. Masiradaan kita dinhi. Wa na gitay misa among tangtanan. Nya naamang gyud musupak, makalagot man gyud kay na. Pero do na tay laing option. Unsa may option diha? Nga moy kanunay na kong gamiton. Unsa man? Kaluoy. Ang imong kasuko ilisig kaluoy. Kaluoy di kasabot sa balaod. Kaluoy kay musupak gyud. Unya kung naay mo interest nato, nya sirad-an na ta dinhi, wa nay misa, wa nay kolekta. Kaluoy, wa na koy misa. Ana. Luoy. Di man ka masuko basta maluoy ka. Di ba no? Kaluoy na among gyud ko sa mga masinupakon. Ana. Mao na gigamit ni Kristo kay kitang mga makasasala sa wapas ya manaog dinhi naglunang man ta sa sala, pulos gyud pagsupak-supak ang atong gibuhat ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo imbis masuko naluoy, mo nang nanaog siya, mianhi siya kay naluoy nato. Mao na siya. Insa halak kaluoy nila nga sigig lunang sa sala. Padadag propeta, oy pamatyon man ang propeta, ingong Ginoo, kaluoy gipatay ang akong gisugo. Siya kanina lang yung akong anak, ako na lang yung manaog ngadto, nanaog siya dinhi. Asos gilansang sa cross. Pilit sa cross. Unsa may gisulti ni Kristo sa dihang-diha na sa cross? Kaluoy nila ila kong gilansang sa cross. Sige kuno, gamita ko ron na sa inyong balay. Imong anak magsigilag ligid diha higdaanan, di yun mo bangon. Kaluoy, naliwat sa baboy ang akong anak. Magsigig duwa sa computer, sigig duwa, di na yun manumbaling ni mo. Kaluoy sa akong anak, nabungol o nabuta na, wa nakabantay nga naakos dool niya. Manyag sigig suyop rong imong anak, siga nakaigmatay. Hala, akong anak, mura nag-flashlight ang mata, kaluoy. Nikagot pag yung ngipon siya, hala naunsam niya kung anak nga mura naman baboy nga natog kagot naman Unya kung nangabit imong bana, ikaluoy sa kong bana gakapoy-kapoy gyud dito silingan. Ana. Nga iniguli palpag na kaigbuhok, hala kaluoy luspad na kaignaw. Ana no? Ninduta na no? Wa jud kay kasuko. Kaluoy ang imong bation. Nya inana mo. Ingon sa mo rosin yung una-una, otro sa kamparia ka, di magi ka maluoy sa Kristan. Ang mga sa Kristan diri, dali kinis lang mo tubag, naong yan yung paria, luoy-luoy gutang, saban gamin mo gani. Lain kay mata. Saon man gyud nga, depende lang nas mosunod sa Ginoo. Gusto kag relax sa imong kinabuhi, ala, sundan Ginoo. Gusto kang di ka maluya ning kalibutan kay karon ra ba majority of the people in the world labi na ginang gaedad bitaw kana ganing gikan as mga 20 ngadto pataas, oy nagdepression majority, ginagmay og dinagko nga depression, stress kay ta labi na ginianing niabot na ning pandemic ni samot gyud ka stress. Pero naagi pipila nato na relax nga naman di man suko.
Di man masuko. Pero kanang sig kasuko, mga naong stress kay na. Niyang kanang kuan, kanana ang humble, unsa mo nagbatasan ang humble person? Ang kanang humble no, magsigi ra gina siya dawat unsay nahitabo niya. Ang taong mapaubsanon, why demand? Wa gina siya demand sa kinabuhi. Di na siya mo set og standard. Kanus amang ka maluyang kung naa na kay standard nga iset unya dili maabot. Manglitan moingon ka kinahanglan mag-edad kog 30 maminyo nako. Uy 35 naman wa magyuyab. na stress na. Sige na lang paminpal dito, malab. Sige na ka ng internet, hala, pangita na mga byudo, ka ng mga tiguang, hala, sige, pangita dito. Karon, nana siya na kuan-kuan, nana siya na uyab-uyab. Ni promise na nga, dadon siya nga to sa laing nasod. Pag abot dito kay purti mading batiag batasan, di naman sila magkasinabot. Na-stress na po siya. Divorce. Ngita na po siya dito laing laki. Ala, divorce na sad. Ay, usay katulo na naka-divorce. Ya, di ka ma-stress, anak. Nga naagian kang mga laki, unya, divorce. Oh, inighigda siguro nimo baka ingon ka sipyat yung sige kanunay da. Nya na nasa kay bag-o na sang uyab. O imong puyo-puyo na sa dito. Imong banabana nya magtupad na mog higda ka kanusa ka ni mausap sa di panuway, di ba kani makuha na sa dawa na. Stress na kay magsige naman kag duda. Sana ka nang di naman ka siguro sa kinabuhi. Pero tanawa ng mga babaeng way standard og nay manguyab sugton dayon may standard. Yang uyab adik. Alam, sugto na yan. Nya, maingon din siya, may standard. Idigsoyop siyang banab. Nya, kulatahon pag yun siya. Mao gini basta minyo, makulatahan yun. May standard. Bantod. Perti na niyang bunogab, di nahapit ka kita. Mao gini ining maminyo, di natahapit ka kita. Hubag na kaya kong bata. Nya, may standard. Di sa to pa, wa kay stress. Para sa nako din ay pare, wa man ko'y standard, nga akong standard, poverty man, og naay kolekta, okay ra. Og naay mo donate, okay. Og wa say mo donate, okay ra gyapon. Pero mas maayong yung naay mo donate, no? Karon ang atong donation sa atong gipamaligya dinhi, hinay biya kayong halin, pero nagi halin. Hinay-hinay ang halin ani, atong gibaligya nga tag 1,000 ka slots nga tag 3,000. Sugod man ni atong sa to pizza nga ni-announce ko November 29 nya unsa na rong pizza 9 di sa to pa pila naman nakaadlaw mga 10 days no 10 days 9 days 11 days mga 11 days pila na may halin na to karon nahalina na ta as of yesterday nga record niabot na og 150 ka slots ang atong halin di ta malipay ani di ay pakpak dayon. Pero mag-set kog standard nga kinahanglan kada adlaw mahalinan yung tag 100. Ni 11 na kaadlaw, 150 lang yapoy halin. Mas stress ko. Nya karon kay wa man ko standard. Igo ra man kong moingon, ang mopalit malangit. Ang di mo palit nya naay ikapalit. Nibaw na mo gasa mo padong. Ra gud wana. Nya mingon da, unya ug way mo palit di na madayon imong project. Apil ra may pag-igos Ginoo, Lord, wa madayon ang pultahan. Nindot rabat atog design, wa may ni donate, magkabuang ng Ginoo panandog dito sa kasing-kasing, kuyog sila San Vicente Ferrer. Alab, siging panandog dito. Oy, pang-donate na mo diha, oy. Haron nga, mahurot na inyong kwarta. Donate din sila. Nya inig-donate dayon, ingon din Ginoo, karon di na ka ma-stress, kay ulian ti kaog 100-fold. Mao na siya. Nganong mag-set man kag standard? Nga na may standard ang Ginoo. Ang standard na las Ginoo mo'y gukura, kay ang standard sa Ginoo mo'y maghatag nato og
Daghang ing grasya. Matud pa sa unang pagbasa, makaingon ba ka nga gipasagdan kas Ginoo? Makaingon ba ka nga ang imong kinabuhi wa na atimanas Ginoo? Tan-awa lang gud ng kabituunan nganong gi-arrange mo na niya. Kinsa may nagbuhat ana kanang mga kabungturan, kinsay gamonitor nga maunay ilang arrangement, maghatag og ngan sa usag-usa, gamonitor anang tubig og yuta nga di na sila magkaaway kanunay, na ay boundary. Kinsa may gamonitor ana? Nya ang Ginoo kung nagmonitor ana nila, kana pa kang imong kahimtang magset-set mangug kag standard god. Kinahanglan akong mga anak mo graduate gyud college, nya kay gamay ra man kog sweldo, kinahanglan duha ra gyud ka anak. Unya ang ikatulo, abort ana, kondom. Nya imong Ginoo adto ra bang tas ika-12 ang akong himuong kardinal, nya buutan kay nga kardinal, ika-12 nga anak, uy nipilit sa kondom ana. Nya ang una ra ba o ikaduha, pulos gyud adik. Manunglom sa tanay. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ato karong pasidunggan ang atong mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe niining ikapito nga adlaw sa atong nobinaryo. Ang atong maagho puyamot nga inahan ang Birhen sa Guadalupe sa kanunay na nalipod, nagagak, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Kuyog ni Santo Niño, gitisok niya ang pagtuong Katoliko dinhi sa Sugbo niadtong Marso 16, 1521. Giluwas usab niya ang tibuok Sugboanon sa dakong katalagman sa peste sa kolera niadtong Hulyo 16, 1902. Naghatag siya kanato sa tiunay nga larawan og modelo sa hingpit nga pagkatinun-an ni Hesus, sa pagkaputli nga ulay, sa pagkamaunongon nga asawa ug sa pagkamahigugmaon nga inahan. Sa Hulyo 16, 2002, gideklarar siya nga patrona sa Archdiocese sa Sugbo, busa uban sa mapaubsanon og masaligon nga mga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pagampo sa ikapito nga adlaw, ulabing dalaygon nga inahan, Birhen sa Guadalupe, sa nawala ang imong anak didto sa templo sa panahon sa Pasko sa pagsaylo, wala nimo mahisabti ang kahulugan ni ining tanan, ug imo kining giampingan diha sa imong kasing-kasing. Unsa kahakadtong mga butanga? Ang mga kahibulungan nga nahitabo nga nalimin sa iyang pagkatao. Ang mga manulunda nga nagmaya nga may magbalantay, ang mga gasa sa tulo ka hari, ang panagna ni Simeon didto sa templo ug ang tubag sa imong anak. Nganong nangita ka man paman mo kanako? Wala ba ka mo nasayod nga kinahanglan nga aniya ako sa balay sa akong amahan? Lisod gayud nga sabton. Sama ka namong tanan, ikaw usab misubay sa dalan sa pagtuo. Bisan tuod ikaw ang inahan ni Hesus, dili sayon ang pagsabot sa mga misteryo nga gipakita at tubangan sa imong mga mata. Gikinahanglan mo gayud ang pagtugyan sa imong anak aron iyang matuman ang tahas sa pagpanubos. Tabangi kami among mahigugmaong inahan, Birhen sa Guadalupe, sa pagpailob kun dili na kami makasabot sa mga hitabo nga nag-alirong kanamo. Tabangi ang mga ginikanan kun daw dili na masabtan ang ilang mga anak. Tabangi ang mga magtutudlo kun dili na sila makasugakod sa ilang mga tinun-an. Tabangi ang mga pangulo kung dili na magkasabot sa ilang mga ginsakpan. Tabangi kami sa pagtugyan kung ang among mga gialagaran kinahanglan nga motuman sa ilang kaugalingong tahas sa kinabuhi kung magpili na sila sa ilang kaugalingong tawag o estado sa kinabuhi, bisan dili kami magkasabot. Agaka kami sa among pagbarog sa ilang kiliran. Liguna kami sa imong pagtabang kanila. Hupaya kami kung mahiubos kami. Karon pangayoon nato ang grasya nga atong ikinahanglan pinaagi sa mahal nga Birhen sa Guadalupe.
Ang inyong tubag, Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan magsadya sa gihapon bisan sa daghang mga pagsulay nga iyang naagian ug magmalaumon sa pagpaabot sa pagbalik sa atong manunubos. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pagmamuyo. Nga ang Dios magiya unta kanila nga anaa sa otoridad aron makatuman sila sa iyang kabubuton ug mangita sa kaayuhan sa tanan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga kalag sa mga matuuhon nga may panaw na, makaambit sa kabanhawan uban ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pangamuyo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama sa mahal nga Birhen sa Guadalupe kanunayng ulay, agaka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Imo kaming panabangan, maluloy ulit. Imo kaming panabangan, maluloy unainahan. Ikaw ang among saliganan sa mga kinahanglan, kay maligong kang nadalaman. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga ikahalad unta kanimo sa wayhunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Og busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, og amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga mangan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan amo, nga nasa mga langit, pagdaygon ang iyong ngalan, wabot ka namo ang imong ginharian, patuman ang imong pagod, dinis sa yuta, may sa langit. Ang kalanon na mo sa matag adlaw, lihatag ka na mo karon kadlawan, pasayo kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasayo sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itungyan sa mga pagsulay. Inunuan mo sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, gagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, Amen. Imong rosaryo pinangainan, kami nga manalipod batok sa dautan. Imong pangawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak, ning kalibutan. Ave, Ave, Maria. Ave, Ave, Maria. magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa ibong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang divine rest, ang Diyos nun nga pahulay, kanabang wa na gid tay pressure nga to lang buhaton, musunod lang gid ta ni Kristo sa iyang kalumo o sa iyang kamapaubsanon. Mo na nindot kayo. So sa makausap pa, pasalamatan nato ang namalit sa atong mga faith and power slots nga niabot nag 150 katao, nga tag 3,000 na siya ang usa. O niya ato sang iampo nga daghan pa ang ma-attract sa atong pagtabang sa atong proyekto sa mga slots. So karong gabi atong iampo nga magmalampuson ang atong General Assembly dinhi sa atong parokya. So ang Pastoral Council, ang Finance Council, ang mga leaders sa kofradiya, sa atong mga chapel leaders o mga leaders sa organizations magtigom karong gabi mag-discuss mi kabahin sa atong selebrasyon niining panahon sa Disyembre o uban pang mga butang alang nga may kalabutan sa kalambuan sa atong parokya. So iampo nga maayo lang ang among meeting unya pagganhi o pag-uli luwas lang ang ato mga representatives.
Ato sang ipahinomdom nga karong Pitsa 11 na atay Advent Recollection na asay pangumpisal magsugod ni alas 7 sa gabi, more or less alas 7 sa gabi. Magsugod ang Advent Recollection dinhi sa atong simbahan. Nya katong dili makaanhi, pwede ra mo mutanaw diha sa atong online nga mga gi-upload. Ato nang i-upload gihapon ang atong Advent Recollection. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Virgen sa Guadalupe, tunay ka namong inahan.